Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Ang mga Hudiyo nagbagulbol batok kang Hesus kay miingon man siya, ako ang pan nga gikan sa langit. Busa miingon sila, dili ba siya si Hesus ang anak ni Jose? Nakaila kita sa iyang amahan o ginahan. Busa nganong miingon man siya nga gikan siya sa langit. Si Hesus mitubag, ayaw ka mo pagbagulbol. Walay makaari ka nako, gawas kon ang amahan nga nagpadala ka nako, magdani kaniya, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Ang mga propeta nagsulat nga ang tanang tao tudluan sa Dios. Ang mamati sa amahan ug makakat-on gikan kaniya moari kanako. Apan wala kini magpasabot nga may nakakita sa amahan. Siya nga gikan sa Dios, mao lamay nakakita sa amahan. Sultihan ko kamo, ang mutuo may kinabuhing walay katapusan. Ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang inyong mga katigulangan mikaon sa mana dito sa kamingawan, apan nangamatay gihapon sila. Ang mukaon sa pan nga gikan sa langit dili mamatay. Ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon nining pan dili gayud mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Akong pagtahod sa halangdo natong Mayor Titsi Sitoy Cho, o kaninyong tanan nga ni karon dinhi, maayong hapon kaninyong tanan. Pwede pakibati sa inyong tapat, ing na maayong hapon, God bless you, o ang panalipod sa Dios maanaa kanimo. Palakpakan nato ang Dios, mga igsoon. Mga igsoon, sa akong gingon kaninyo, ni anak kita sa ikaduha nga adlaw sa inyong nobina misa nga natunong sa adlaw nga Domingo, no? Agig pagpangandam sa kapistahan
sa inyong patron, Senyor San Roque. O ngining atong santos nga misa, mga igsoon, sa akong gingon kaninyo, pangayoon ta sa Dios uban sa pangaliya ni Senyor San Roque, ang grasya o panalipod sa Dios alang kanatong tanan, labi na ning atong kaaway nga dili makita nga mao ang coronavirus, no? O wala gayoy laing makakita niini, mao lamang ang di usab nato nga makita nga Dios, no? Mao na nga atong pangayoon gayud ang iyang grasya ug panalipod kanatong tanan. So salamat sa Dios sa iyang panalipod kanatong tanan, mga igsoon. Palakpakan nato ang atong Ginoo. Ang inyong tema karon nga adlaw, Senyor San Roque, gitugyanan sa pagpakaylap sa pagkamatuohon. Mga igsoon, sa ebanghelyo nato niaging Domingo, kung nahinumdum pa mo, si Jesus mingon, "Ako ang pan nga gikan sa langit nga maghatag og kinabuhi. Ang mukaon nining maong pan dili na gayud mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan." Ug sa atong ebanghelyo karon, padayon gihapon si Jesus sa pagpasabot kanato nga siya mao ang pan nga gikan sa langit nga maghatag og kinabuhi. Mga igsoon, kining gingon sa atong Ginoo nga siya mao ang pan nga gikan sa langit. Kini naghatag gayud og kaligot-got og kasuko sa mga Hudeo. Gani ingon pa man sa atong ebanghelyo karon nga nagbagulbol ang mga tao kang Hesus. Ngano nga sila nagbagulbol man nga sa atong Ginoo? Tungod kay dili man nila madawat ang giingon sa atong Ginoo nga siya mao ang pan nga gikan sa langit nga maghatag sa kinabuhi. Ug mas misamot ang ilang kaaligot-got og pagpagulbol sa dihang miingon si Jesus nga ang pan nga iyang ihatag mao ang iyang unod. Mga igsoon ining puntuha, maglisod gayod ang mga Hudeo sa pagdawat sa maong pagtulunan. Sa huna-huna nila, unsaon man pagkahitabo nga siya mao ang pan nga gikan sa langit, nga nahibaluman sila kinsa si Jesus. Nakaila sila nga si Jesus mao ang anak ni Jose, usa ka panday ug anak ni Maria nga nagapuyo sa Nazareth. Unya moingon pa siya nga siya ang pan nga gikan sa langit. So maglisod gayud sila pagdawat sa giingon sa atong Ginoo. Siguro sa huna-huna nila nakailaman kami kaniya, no? Moingon sila nakailaman kami anang tawhana si Jesus. Unya nganong moingon man siya nga siya maong pan nga gikan sa langit, pagkadako nga binuang, no? This could be their reactions. Unya, ingon pa niya nga ang pan nga iyang ihatag mao ang iyang unod. Sa huna-huna nila, di man kami mga cannibals, no? Di man kami mga aswang nga mukaon og unod sa tao. So mga igsoon, kini dako gayud nga isyo para sa mga Hudeo nga diin sila misamot og pagkasuko kang Hesus. Pero mga igsoon, sa gipadayag ni Jesus nga siya maong pan nga gikan sa langit nga maghatag kinabuhi, kini nga punto, mga igsoon, nga giingon ni Jesus, nagkinahanglan gayud og pagtuo
pagtuo, no? Nagkinahanglan og pagtuo. This requires faith. Kay kung wala kay pagtuo, dili kagayod mo tuo nga si Jesus mao ang pan nga gikan sa langit. Musupak yun ka. Mao ni ang nahitabo sa mga Hudiyo. Wa sila mo tuo, no? Misupak sila sa giingon sa atong Ginoo. Og kini nga pagtuo mga igsoon nga giingon sa atong Ginoo, usa gayud kini kagasa sa Dios Amahan kanato. Usa kagasa sa Amahan kanato kining pagtuo nga kita motuo kang Hesus. Unsa may giingon ni Hesus sa atong ebanghelyo karon, ingon niya, walay makaari kanako gawas kun ang Amahan nga nagpadala kanako magdani kaninyo, no? So kung kita dili danihon sa Amahan ug hatagan sa maong pagtuo ngadto kang Hesus, dili gayud kita mutuo kaniya. Mga salamat sa gasa sa pagtuo nga gihatag kanato sa Dios Amahan. Palakpakan nato ang Dios Amahan, mga igsoon. Sama pananglitan, mga igsoon, sa pagtambong ninyo sa santos nga misa, nga diin sa maong misa, ang pan o ang osteya nga nahimong lawas ni Jesus, mituo ba kamo? Kung dili kamo mutuo ni ana, nan ayaw pagdawat sa maong pan nga nahimong lawas ni Kristo. Apan tungod sa atong pagtuo, mao na nga di ba mo ingon man ang pari, ang lawas ni Kristo, unsa gani inyong tubag? Amen. Unsa may ibuot pasabot sa amen? Kung pag-ingon sa pari ang lawas ni Kristo, mutubag kamog amen, meaning nagpasabot nga kamo mutuo o mituo nga ang inyong gidawat maugayod ang lawas ni Kristo, no? Mo na gipasabot sa amen, meaning yes, mituo ako nga ang akong gidawat mao ang lawas ni Kristo. O kay mituo man kamo nga ang inyong gidawat mao ang lawas ni Kristo, mauna nga sa panahon sa pangumyunyon, mga igsoon, hangyoon ko kamo, receive the body of Christ with due respect and reverence. No? Sa inyong pagdawat kang Jesus, kay mituo man kamo nga siya mismo ang inyong gidawat, please receive the body of Christ with due respect and reverence. Ibutang sa inyong mga kasing-kasing o sa inyong mga huna-huna, mga igsoon, nga ang inyong gidawat is the most high, our Lord Jesus Christ. No? So mga igsoon, para sa atong Ginoo, importante ang atong pagtuo kaniya. Ug siya gani mingon man, no, sama sa gingon niya sa ebanghelyo, ako ang pan nga gikan sa langit, ang maghatag sa kinabuhi. Ang mutuo kanako og mukaon, dili na gayud gutomon og pagauhawon. Mao na nga kun mituo kaniini, kun mituo ka sa giingon sa atong Ginoo karon, don't miss the opportunity nga dili ka makakalawat kaniya, no? Niya kakaron ning simba, dawata ang lawas ni Kristo. Kay uban man gud kanato, dili mangumyunyon, no? Musimba lang, dili mangumyunyon. Mana nga sa akong gingon kaninyo, don't miss the opportunity sa pagkalawat kang Hesus nining santos nga misa. Kay matud pa sa atong Ginoo, mga igsoon, siya ang maghatag kanimo o kanato o kinabuhi. Amen? Siya ang maghatag kaninyo o kanato o kinabuhi. Gani ingon pa man sa atong Ginoo sa Biblia, kung wala ako
wala gayud kamoy mahimo. Sa makaron ning pandemya nga atong giatubang, ang atong masaligan, ang atong grasya o panabang nagagikan lamang sa Ginoo. Kung wala ang Ginoo, wala gyud tay mahimo. Daghan ang nangamatay, mga dato pa ang ilang kwarta, wa gyud magsilbi, no? Dato og pobre nining panahon sa pandemya sa coronavirus, hadlo kaayo kay bisan pagdaghan kag kwarta. Daghan ang daghang kwarta nangamatay tungod nining mga virus. Mao na makaigsunan ang atong grasya ug panabang anaa lamang kang Hesus. Ingon siya, wala kamoy mahimo kung wala ako sa inyong kinabuhi, bisan pagdaghan kag kwarta. Kung ma-infected ka sa coronavirus ug wala ako diha kanimo, wa gyud kay mahimo. Nahinumdum ko mga igsoon, last February 22, na-infected sad ko sa coronavirus. I thought that time mamatay na ko kay naglisod naman ko ginhawa dito sa hospital, no? 12 days ang akong problema kanay bitang mag-CR ko, di ba ang oxygen kay nakakabit ram na sa wall. Di man na nimo madag dito sa CR. Ako yung siguruhon nga inig-ato na ko, ready na tanan, mugawas na tanan, di ko magdugay sa CR ko, kay kung magdugay ko, mawad-an ako ginhawa. Mao na nga, magdagan-dagan na po ko ato sa akong bed para muhangos sa oxygen, mag-apas sa oxygen para makabalik sa akong ginhawa. Ing-ana kalisod mga igsoon kung mag-COVID ka. At that time, kaingon ko, ma-intubate na ko, kay taas naman ang oxygen. Ingon ko sa Ginoo, Lord, kung imo gyud kong kuhaon, wa na ko'y mahimo, your will be done. Pero kung mamatay man ko Ginoo, ayaw lang ko ibutang sa impyerno. Sumagyotoy akong hangyo sa Ginoo. May na lang kagigitagaan kong chance sa Ginoo nga mabuhi pa, no? Pero karon daghan na usab mga igsoon ang nga COVID, no? Ang uban pangbalibaran na sa hospital. Mana nga ato silang iampo nga sa grasya o panabang sa Dios, dili gayud sila pasagdan. Mga igsoon, si Jesus mao niingon kanato karon, ako ang pan sa kinabuhi nga maghatag, ako ang pan nga maghatag sa kinabuhi. Mao na mga igsoon, magpaduol kita pirmi sa atong Ginoo, no? Kinahanglan nga dili kita mubulag, ayaw pagpalayo sa Ginoo. Kay kung mahimulag kita kaniya, mamahimong way lami, way kahulugan, ug mamahimong way kinabuhi ang atong kinabuhi kung wala si Jesus diha sa atong kaugalingon. Mao na mga kaigsunan, magpaduol kita pirmi sa maghatag kanato sa kinabuhi nga mao si Kristo Jesus. Amen. Palakpakan nato ang Dios mga igsoon. Mga igsoon, kung atong tan-awon ang kinabuhi ni Senyor San Roque diha siyang pagtuo sa atong Ginoo, makita nato nga naagayod ang iyang dako nga pagtuo sa Dios. Kay kung wala pa sa mutuo sa Dios, dili unta niya biyaan o i-give up ang iyang pagkadato. Diba si Senyor San Roque, anak man sa usa ka dato? Apan ang iyang pagkadato, iyang gihukas niya ang iyang pagkadato, mibiya siya sa iyang panimalay, sa ilang panimalay, ug nagsilbi sa mga masakiton, ilabi na sa mga pobre. Nabuhat niya kini tungod kay mituo man siya kang Hesus nga iyang Ginoo, ug tungod kay gusto man niya nga mapakaylap ang iyang pagkamatuohon ug ang iyang pagtuo ngadto kang Kristo Hesus. Mana nga sa atong misa karon, kung sa tan-aw ninyo mga igsoon, kulang man
kulang pa man ang inyong pagtuo ug sa atong pagkamatuohon sa Dios. Mao kini ang atong pangayoon nga grasya. Ilabi na ning atong misa karon ang gasa sa pagtuo. Ilabi na kun kulang pa ang atong pagtuo kaniya. Kaysa akong gingon kaninyo, ang pagtuo usa ka gasa sa Dios. Faith is a gift from God. Ug sa maong pagtuo nga gigasa kanato sa Dios, mamahimo unta kita nga instrumento sa pagpakaylap sa maong pagtuo ngadto sa uban kang Senyor San Roque. Sa mao kini ang usa sa mga grasya nga atong pangayoon sa Dios mga igsoon ug labaw sa tanan. Pangayoon ta ang grasya, pangaliya ni Senyor San Roque labi na nining atong kahimtang karon nga atong giatubang ang kaaway nato nga di makita ug way laing makakita niini ang ato lamang Dios. Mao na nga pangayoon ta gayud ang iyang grasya ug panabang dili kita magpalayo kang Hesus, magpaduol kita kaniya kay siya lamang ang makatabang kanatong tanan. Amen. Palakpakan nato ang atong Ginoo. Manindog kitang tanan ug atong ipadayag ang atong pagtuo ngadto sa Dios. Nagatuo ako sa Dios Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang bugtong anak Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulog kaadlaw na banhaw, misakas sa langit, nagalingkod sa to sa Dios nga Amahan, nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya ron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagbanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen.